Isa kin. Naman. Asa day si Kuan Watsili? Ambot lang. Ikaw Banis, kita ka Watsili? Kita ka nga nagkuyog ta. Ako po yung pangutan-on. Na, kato nagkita taga niya, di ba? Upat man ta. Yang anong tulo naman lang ta karon? Isa nindot ani siguro baliko na to kay laem kay malakaw tanga di ta kumpleto. O dapat gid kumpleto ta. Okay, Lain no? tulura ta. Dapat Di upat ta ta. matawag ipura na kung di Okay, ta no? magsabay upat. F3 rata. Oh, Kulang ta. Tara, maliko na to, Banis. Uy, Ako inyo gipangita. Anong naamang ka diha nyag bahulog ka? ganiya ra mi nangita si mo ba kay kulang mi oh. Munaog ka dira o sumbagunti ka. Ayay ka suko na si Banis oh, pagsingiro ba yan eh. Pastilan gini mo wat chili oy. Mo ni mapungot sa imuha guba ginang naong nimo. Ah, dire ra koy kapoy kay eskwela oy. Mo magyapon tay makuha sa eskwelahan gud. Grado ra gyapon. Pastilan nimo wat chili ayaw pagingana ha. Grupo beta. Ipurta. Sus, lamian mo na bayog background. Ayong paabot di ang katkatunti ka. Uno, dos. Ah, bahala mo ra di lagi kung eskwela lagi. Kapoy kay eskwela dire ra koy. Kamu na og dia ha. Kamano di ba ka eskwela? Ayaw ba ayaw. Ula naman kay ka. Dagi matagak ko ron sa day ka. Naog ba ron sa di naman ka eskwela hinoon. Ano gisalo man mo na akong bag? Ambina. Ug kung wala na ako nagisalo, parte na akong iguo. Ibalik na ba? Ibalik ng bag niya, ba? Ibalik. No, batuon di ka na kong bag. Na oh. Ano ko bato-bato ha? Oh, gibalusan kog labay oh. Nganong pirti na mong gahiya. Kita ka ani. Ay sus, ay na kong ilarado. Wa na kusog ng kamuta. Patay Banis, wa daw kusog ng kamot ni mo Banis. Birahe ra na banis aron makapilaw ba? Gahi ka ha. Naog. Kanang inyo manggi kong pugson, wala gi ko gana mo sulod ron. Ugma pa ko mo sulod. Nayabag mas si Watsili siguro. Ugma pa ka nga Sabado man. Ayaw, yung nagsunod ugma ka nga, Domingo, mampod. May pagmayo kag Lunes. Maayo pa. Isa banis be? Mo ginay tingog nimo? Ayog, tukay mo tingog Banis. Ingon ana basta gagmay tingog kusog nagkumo. Lo. Mao ba? Uyok, burotan mo punta ang Banis. Saman patisting ka. Ay, dili oy. Hoy, Watsili, naog dabi kay madamay ta si Muha. Peti kusog kag kumo ni buktot man jud ka ba? Tagin ninyo dawatan sa akong bag be. Naog! Na, Bukson sa magita ba? Banis, karon impas yung ka. Ay, babadlong ba? Kabaw kang sa baksidor itong kauban raw. Sir, nganong kuyugon magkunin mo pirmi sir? Pastilan. Alangan magdito kasi mga classmate nga magkuyog. Mga lalaki ba yato no? Alangan ana magina kay para magkuan mo magdula-dula ba magkailhanay ba ug unsa mo mga batasan? Dito ra mo sa classroom magilhanay. Dili ning kalasangan. Naungsan man ka. Basi Naunsa unyag. naman noon. Paminaw basi unyag binuangan ka. Unya. Kisasam ka may Anong tabang. binuangan man ko sir? Babae man ka, mga lalaki man to. Yan sa mga sa babae ug lalaki nga classmates man mi. Na, mao lagi na yung mindset ba? Kuno na ang safety nimo ba? Kuno na usay sir kanang safety ninyo sir wa na mao. Kabalo mo decision sa mga galingon sir nya mga lamion may sila mo. Tanawa ra bigat la juga lindaha ka oy. Unyag unsay metabo nimo? Ako'y basulon sa mga ginikanan. Tara na. Arong magian man to tong mga lalaki sabayo na to dito pa yung classroom. Sabay na to classroom. Oh, tara. Tara. Sir nga bro na manon ako ni glolo noon nga upaw. Ano ba yung motor? Na! Tara na, sabay na semua, tara na. Diri ka. Dito daw ka. Uy, di, Tapad daw kasi hadaw. Tara. Sir. Hinay sir ba? Unsa man ka? Ay, naramang ko na itong mga classmate to. Ay, naraday. Stoy, dali mo. Uy, sir. Sir, oh. Obas lang lindaw. Ay, dali daming so. Parang bigat la ay pagpalata lagi nga nay crash lagi kay laing ka na paminaon. Tara mo sir. Awas ba ni sir? Sus, pastilan. Lala. Magayo. Unsa man na si Banis yo? Tan-awar ko na si Banis yo. Bitaw, maglahi sir no? Nagduda po ko ng Banis ba? Pero si Watsili, ako kita daw sir si Watsili. Pastilan. Kanay mong sinumbagan ba? Sakit kayo. Sumiki si Watsili sir. Guys, nganong naam mo diri nagtabay-tambay? Nganong wa mo diri sa eskwelahan? Bitaw, ngano naman mo diri sa kalibunan nga perti man daghan naglamok diri. Alang ingani, sir, oh. Si Watsili, nagpabadlong. O gani sir, kaya si Watsili kanina sir, nagkat-kat og kahoy. Unyag, kuha na, madiskrasya dito Di kami may problema. Gani sir, gamay lag kulang masumbagayan jud nako ni. Ah, grabe naman po mo sa kuha. Ay, wa man po may kaluoy sa kuha. May pagwala na lang day ko yung baba kung inyo na day kong pasakitan. Umidja ra maguna hurat ba? Bitaw Watsili, unsa may nasulod si mong utok nganong kat-kat magkakahoy unyag mahagbong ka. Tama na yung mga classmate, concern lang sa imo ha. Bitaw Watsili, nakunsa di ka dito? Siguro sir, nag-rugby ni siya no. Para pataka na juga gyawit yung baban, may kat-kat kayo, rugby na yon. Nakunsa man siya dito bi? Nganong yung kat-kat man ka? Alangan, sir, di na maguganahan mo eskwela. Gusto ba gusto ni mo di ay para ganahan ka? Uy, hala. Ito ganayan para maganahan ka eskwela. O, basi ihatag niya mong gusto ba? Sa
Asa naman na imo ha, Banis? Maglahi naman na imo ha. Basin ako day gusto nimo. Ay, pagtarong ha. Ang kaaway na pod. Sir, Atay, nakabantay ka ba ni sir? Murag lain niyang aura sir bo. murag lami kay isulti ba pero hadlok lang tapos mamali ta. Tanawar ko ng mga kukustila na sir, tanawa sir. Pero tingin luka sir, lahir kay sa uban. Naka-cutex. Mao ni Tanan ako'y karibal sa campus sir. karibal. Wa bisan pag kisi mo ribal si mo ha. Why mo pili si mo ha. Ay pag inana sir, unsa mga pahubagay lang, pildihon ko sa Banis. Sir, excuse sir ha, manghihis ako sir. Biyaan sa mga gwapo. Sige, sige. Ngisa. Kapalda na po ng panuka ko. Sa layuwa ba ito niya baktasan nga? Pwede raman unta diri mangihi oh. Basig mo po da iyaha di ay kay basig maulaw po. Nawa, pasalipod sa mangga oh. Gani, oh. Mura magbae, tanawa. Tanawa sir, nilakaw sir, mangi daw sir. Pastilan. Sundan to ta sundan. Diha lang mo ha. Basig musiba to nagpatik-atik lang. Diha ra mo. Antara sir. Bitaw sir, sundi gyud na sir. Kaya bataya po na muna si Watsile dire kay basi musibat po ni mukating ba. Kaya no, basig mabalik og saka ni kahoy noon. Di bantayan manuun tanoon. Wala. Uy, unsa man na? Sir, Sakto gid ko. Sakto jud ko. Wa ko masayop. Ay lumilong retirada ba eh.